Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karoning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Katarnailin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ni akong suwat suliran. Ako si Jana, 30 anyos. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit nga murag wa madutli sa tambal nga akong giinom. Aron yung isabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Kumusta naman ka dihas imong gipuy anak? Okay raman ma. Pero dili lang yun siya maayog environment kay sikit-sikit ang mga bahay unya. Bahaon pag yun. Dagang pa yung kaayog gilaga. Mao lagi na. Ngano bitang sa squatters area masad na imong giabangan, uy? Barato raman ma. Ay pero sige lang, uy. Okay ra ko din he. Ang importante nga dili ko malayo sa akong trabahoan. Ay, sige nak. Basta kay pag-amping lang yun diha, ha? O ma. Yads, nakabantay ko nimo ba? Dili lagi ka hilig og kaon ng mga utanon sa. Uyads. Dili di ko hilig ana, uy. Unya, dili pag gyud ka hilig og prutas. Layad, sa may sustansya aning imong gipangkaon, oy. Okay ra ni Yads, uy. Ang importante, mabuhi ta. Bisan na. Ikaw ra pud unya mo ay problema, Yads. Kun mo bigay na ng lawas nimo. Ay sige lang, kuwan. Basta kay okay pa akong pamati sa akong lawas. Okay pa gid ko ana. Ay, sige na, uy, sige na, uy. Tiwas tagkaon kay magkita kami sa akong uyang. Jana, nag-isulti nimo. Unsa man na? Anta mapasaylo ko nimo. Ha? Nga naman? Doon ako'y HIV. Unsa? Midali gyud taon kong anhi. Kay nabalaka ko nga miingon ka nga gihilantan ka. Ya, kumusta naman ka? Tutug na ako pagyapon, ma. Ay, magpa-check up na lang ka, tanak. Ayaw lang, ma. Ma-okay lagi ko. Na. Yads, diyan ang tambal o nga, giinom sa akong amiga nga, dunay HIV pod. Salamat, day. Sure ka? Nga HIV na? Pagpa-check up na lang og doktor, Yads. Dili na kinahanglan, uy. Na-research na ako ang tanan akong symptoms. HIV ko may nakaingon, uy. Yads. Ug naayo na imong amiga, ani. Maayo na pod ko, ani. Ay, salamat. Kina-okay na yung taon ko. Uwil ako kinahanglan ng pa-check up. Kaya basa nag-uun sa ikasulti ni mama na ako. Ay, di ko pwede magluya-luya. Kaya kinahanglan ko mo trabaho. Bayo kay nakasuroy ka din sa bahay, nak. O ma, day off man ako. Nak, Hmm? unsa man ang patak-patak sa imong bukton? Hmm? Namuha man sa blagi ng imong panit. Ngano man na? Hala, unsa man ni?
Recorded by X Thunder Gaming. Wagit ko makabantay nga naaday ko'y mga patak-patak sa kong bukton. Kaya wag masag ko makafeel og sakit. Wa ko'y kalibutan nga namuwasan ang akong mga panit. Unya, naunsa naman ka akong panit, eh. Umaunta ko'y gipahit sa akong lawas. Nakabantay sa good ko lately nga medyo luya ko. Umurang din na nga akong lawas. Ano ka ni? Yads, abi na kung okay na ka. Okay naman bitaw ko. Pero wasun ko bawi nga ano ni. Tempa. Pananaw ra ba nina ako o naon sa man nangapahakid na ang imong kilay? Hala. Yads, murag dili na gid na normal ay. Pa-check up na, oy. Yads. Doon na kay leprosy. Unsa na, Dok? Usa ka skin disease. Tungod sa bakterya nga mo'y naka-apekto sa imong skin and peripheral nerves. Ug matud pa nimo nga may HIV ka adtong miaging mga buwan. Posible nga hinay pa kaayo ang imong immune system hinungdan nga vulnerable kaayo ka sa maong sakit. Dok, Pero since bago pa man na, ato na matambalan, aron dili ka makapanakod. May resita lang ko ni mga tambal. salamat, Dok. Kumusta naman ka, Yads? Arang-arang yun in tao na akong pamati. Pero Yads, wa pa lagi mawa ang imong mga patak-patak sa lawas. Yads, dili ka kumutakdan nimo. Ha? Oy, tiyan na. Nahibaw na may bahin si mo sakit. O daghan ang nabalaka nga matakdan sila. Mao naka-decide ko nga papahuwayan na ka mo. Yan ang trabaho ug balik kung maayo ka na gyud. Nag-inom naman kong tambal, sir. O lagi, pero ang pagtana, unsa na to pagkahibaw kung di na magyud ka makatakot. Sir. Tungod aning maong sakit, naapektuhan yun nga akong trabaho. Karon, nipahuway sa ko aron sa pagsiguro na dili ko makatakod sa akong mga kaubas trabaho. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, natakdan kog HIV sa akong karelasyon. Mao ba ni hinungdan nga low kaayo ang akong immune system? O tungod sa akong lifestyle nga dili ko mukaon og utan og prutas? Karon pangutana, unsay ilanan nga dili na makatakod ang akong sakit nga leprosy human ko nakainom og tambal. Ikatulong pangutana, sa unsa nga paagi nga makatakod ning maong sakit? Ikaupat ug katapusang pangutana, bisag niinom na kog tambal, wag gyapon mawa ang patak-patak sa akong kalawasan. Posible ba nga mo grabe pa ni? Or mo take lang yun og time aron maayo ko? Palihog, tabangin tambagi ko, kini ang akong suliran, Jana. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related ning mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw beauty is in the eye of the beholder.
Mingon ta, gwapa gitu oy, mingon po usaw. Di oy. So kanya-kanya rin kita interpretasyon or pananaw kung kisa may medyo nindot sa tong pagtanaw, no? Unsay nindot ni mo, right? Not be true to others. Ingilap mong inon nga nindot, gwapa, dili po gwapa para sa imo. Pero nagyoy gwapa gyud, no? Nagyoy po pero kaning pagkagwapa, gwapo manggon, dili manggon ni basihan lang sa pisikal. Ako di gyud ko ganahan na ng arang-arang itsura pero piting bati ag batasan sus may gyud. Mahuli na. Wala igo lago nga kagwapo pareho lago kagwapo ni Richard Rodriguez o ni Andy Manatad ba? Nya mangindot kay batasan. So, lawa siya Jaina. Gay ni si Jaina, no? 30 years old. Wala niya gibutang yang lugar, no? So, ako lang yun yung paningkamutan, Jaina, no? Mamusta naman di ay mga taga-Talisay, si Nestor, Linda Pasaylo, mga taga Dumlog, no? Si Edie o si Gilbert Espina, ha? Maayong pagpaminaw niyo da. Mga taga-Tubod, Minglanilla, si Chini o si Harley Sanchez, mga Ingasca family, mga Real family, kinsa pa man diya sa mga Emphasis family. Salamat kayo manong Momoy sa imong saging nga gihatag nako utang nindot mo gading saging bitaw nga hinog sa punuan kaysa kanang tanog-tanugan pa mitang lamat kayo kay naka-timing ko pag bisita nako ninyong Arlene, ninyong Lee diya sa nang lugar na to Dayas ba na dagi po yung mga guwa nga saging, no? Naot nga tagaan ko ni sunod pagbalik nako diya, no? Okay, so musta naman din si Ma'am Juliet o si Frank Kamingi diya sa Siargao, General Luna, murag bag-urbang nailinog po dito, no? Ug si Adjaw Rakan Jaon, Guapa Karajaw, Marajaw Karajaw diya sa Surigao, no? Mga taga Surigao City, General Luna. Naana diya ang Cloud9, no? Mag-surfing kana ko sa inyong lugar. So going back to the sender si Jaina punto medical, no? Or behavioral ba niya about unang pangutana. Natakdan ko og HIV sa akong karelasyon. Mao ba ni hinungdan nga low kayo nga akong immune system o tungod sa akong lifestyle nga dili ko mukaon og utan og prutas? Kanang dili bukaon og utan og prutas dili bot pasabot mataktan ka og HIV. So lahi ni siya nga issue. Kaon kag utan og prutas meaning to say medyo healthy diet ka. So kung naa kay HIV, mao mo gani siya inunta precursor or stepping stone nga mahimong autoimmune deficiency syndrome or AIDS ang usa ka tawo. Pero daghan kog kaila nga nasakit og HIV. Personal nga kaila o kanang mga kaila nga sa media, social media, nga di lasted for many years, no? With proper medication. Unya, Jaina, kay naa man ka kay HIV sa imong pagkaikuan man siya, gay man ni si Jaina, mahimo ba og you refrain from having sexual contact with other people kay makaryer man ka, makapadakod man ka sa uban. So, di ka sa nagkaayo. So, naana ni siya yung mga intervention ng mga ingon ani, mga infectious specialist ang mukuan ani, no? Mo tambal niya ani. So, dili ni siya hopeless case o akong balikon daghang kay kog nahibalaan nga mga nasakit og HIV nga kuan ani. Ang common ani nga naagyon si kaning basketball player, yung Magic Johnson, itong maayo kayo sa Lakers, no? Wa na makigdula niya kay mao lagi matakdan ko, no? Dili man ni makatakod og mga inaalay mga body contact, no? Mga fluids, blood, mga mao na mga drug user. Ako ipaibaw ninyo, basta kay kanang na mga musher og mga needles, mga injectable like Nubain, Susigon, mga simbako lang og mag-share mo needle, no? Kay mag-economize, magdaginot. Simbako lang og usan ninyo sa inyong grupo nga uno makabuk, lapo makabuk, usan ninyo positibo aning HIV, posible kamong tanan masakit sad. Kay usam na mode of transmission, no? Blood transfusion o sexual contact. Sunod nga pangutana, unsa inlahanan nga dili na makatakod ang akong sakit nga leprosy human ko makainom og tambal? Well, kining leprosy kuan ni siya, derma problem ni siya, no? Mao lagi like mental problem, leprosy, TB ug mental mo ni stigmatize ning mga sakita. Naatay mga tambal ni ani, no? Diya sa Eversley, diya sa
sa unsa nang lugar diya sa Mandawi o ka Konsolasyon na ba na? Basta Eversley Sanitarium mo na siya dihay hospital sa una. I'm not sure no kay part of it gi-convert naman og drug rehab no. Pero naatay mga kaso diyang mga leprosy no. Ngani ang akong proud sa kuan no mo inform nga akong father-in-law si Dr. Roland Siliona, usa di siya ka dermatologist. Siya ang dumala diya sa leprosarium no under sa Eversley sa tong ilang grupo ang mga Amerikano man to yung mga kauban. So mao na ang leprosy no mukuan ni kining purlong skin to skin contact ang kuan ni ang mode of transmission. So ayaw mo ka balaka kung panalitan na nakabangga mo nay sakit nga leprosy matakdan mo outright no, it will take time, prolonged skin to skin contact no? Naanay mga tambal. Di na ko sure Dapson ba to yung nga na to? Di ko sure pero murag mauna akong may namduman. Mga dermaning concern no, mga expert sila ni. Kaya sunod nga pangutana, unsa may paagi nga makatakod ning maong sakit. Mao to akong ingon, prolonged skin to skin contact. So sa balay kung panalitang naay na sakit og leprosy kay mao lagi na mga kuan ng imong kamot o mga kay kutkuton man sa kagaw, keep distance na lang sa uban mga membro sa pamilya nga naaingon ani kay pareha sa TV makatakod ni kung pirmi-pirmi kada adlaw mo nga naay inunta close contact. Kaupat ka tapos ang pangutana. Bisag ni inom nako og tambal wala gihapon mawala ang patak sa akong kalawasan. Posible ba nga mo grabe pa ni or mo take lang gyud kog time aron it will take time kuan Jenna, no? Do not expect that everything will be okay the following morning. It will take time ug depende sa monitoring sa imong attending dermatologist. I-follow lang gyud ang unsay iyang sugyot nga himuon, no? Akong balikon, ayaw pagtuo nga mawala dayon ng problema inagkaugma. Nga pipila pa gyud ka adlaw or semana. Alright? So, hinaot nakasabot ka sa kung explicar ni mo, Jaina, o nganto sa mga naminaw nato karon nga naay HIV, naay leprosy, naay TB, makatakod ning mga sakita o careful mo nga makig halubilo sa mga mahal ninyo sa kinabuhi sa inyong panimalay. Keep distance lang. Prevention is the best remedy. An ounce of prevention is more than a pound of cure. Alright? So, ngadto sa mga libuan, millions nga naminaw sa itong problema, programa rather, kini akong suliran sa bakaw sa pa ako si Dr. Rene Obra, maningkamot lagi ko kami ato Nelin Batan nga makatubag sa inyong mga pangutana. Daghan sa may limitation, ako daghan man kog limitation, daghan sa kugwa may bawle, pero maningkamot lagi basic nga mga knowledge makahatag sa inyong kahupayan. Okay, so from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak man. Daghang salamat ug maayo man.